Bro, naadi ko diri bro, pahit kong butong bro. Kaya mong kan kulaman ba, sakol. Brato na, pinang butong 50 no? Brato ra, waka buti sinta. Dali. Burgahe na naman. Manghod lang ana ma'am. Burgahe na siya. Ungol naman na. Manghod lang ana ang usa ang duha. Nadiri na sa kilid sa huli bro. Murag gahe na gano'n. Sige bro, sige ako sari. Bye bye bro, bye bye bro, bye bye.